May nagyo sa CFD nga ningon ako nga sismatic ano ko. Ang pangutana na magsuon. Sismatic ba rin na ang wala makapabungkag sa simbang katoliko, sa mga kadagkuan, sa mga kaparian o sa mga binunyagan? Mao ba na sismatic? Mo na klaro may igsoon nga nagtabi siya o ni komentaryo siya nga wa siya kasabot. Yan naman na ipruiba may igsoon nga kinsay sismatic. Kay katong komentaryo sa usak diya sa FB nga ako doon nabasa nga gibase na niya sa fundamental o dugma niya iyan ang gingon siya nga ang fundamental of the Catholic dogma sama sa nuclear bomb. Tinuod na may igsoon kay gikan dyan atong Second Vatican Council sa 1962 hangtod sa 53 nga buhagay man gyud ang simbahan. Ang mahitabo mao nga kita mo gyud sa atong mga mata. Nya maingon na noon nga ang sismatic ang mga traditionalist. Dili na nakailangan ipasabot pa ninyo gamitan na lang inyong common sense. Kung mahitabo ba na nga ang mga nagsubay sa tradisyon mao ba'y nakapabungkag sa mga kadagkuan simbahan sa Katoliko? O mao ba ang wala magsunod sa fundamental o Catholic dogma? Makita na nato may suon kung kinsay wala magsunod sa fundamental o Catholic dogma. Kay once nga magsunod ka sa fundamental o Catholic dogma, dili gina siya mabuhagay. Kay mao gina ang kamatuoran kanang fundamental o Catholic dogma. Mo na klaro may suon. Han gamiton yun nato ang atong common sense